Musugot man kag sa dili, moabot jud ang panahon nga panalanginan ka sa Ginoo. Dili man karon, dili man unya, or dili man sunod adlaw. One thing is for sure, when the time is right, the Lord will going to bless you. More than pas imong gihuna-huna, more than pas imuhang giampo, ug more than pas imuhang gipangayo. Mao nang ayaw pag-apura, paabuta ang saktong panahon nga gitagana sa Ginoo para sa imuha. Kay always remember, God has a perfect timing. Never early, never late, and it takes a lot of patience and faith. But it always worth to wait. Kay bulahan kaayo ang tao nga kabalo magpaabot sa saktong panahon. Sugod karong adlaw, instead nga magyawyaw ka, paabuta ang saktong panahon nga gitagana sa Ginoo para sa imuha. Kay wala ta kahibalo basin unya or ugma, mukalit na lang nagtulo ang luha sa imong mga mata. Dili tungod kay naay nagpasakit sa imuha or dili tungod sa imuhang mga problema, kundili tungod kay gitubag na sa Ginoo ang imong mga pag-ampo nga dugay na nimong gipangayo. Ug ang pinakanindot pagyud kay puhon, all your waiting moments will be paid off. God bless us all.